Good news sa mga Oponganon, way natala ang bagong kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gahapong adlaw, Kini na ang ika-upat nga Higayon nga nag-zero COVID case ang dakbayan nining buwan sa Oktubre. Si Luan meron din sa report. Sa 296 ka mga swab samples nga giduso sa dakbayan sa Lapu-Lapu ngadto sa accredited nga mga molecular lab, way ni usa ang nagpositibo sa COVID-19. Kini na ang ika-upat nga Higayon nga way natalang bagong kaso sa COVID-19 ang dakbayan. Una niadtong Oktubre 10, gisundan pagka Oktubre 16, ikatulo pagka Oktubre 19 ug kagahapon Oktubre 27. Subay niini pabiling anaa sa 2,444 ang total COVID cases sa dakbayan. Hinuon, 70 na lang ang aktibong kaso ni ini, kay naka-recover na ang 2,257. So it implies nga kanang ang ato ang cases gid karon ni flatten na gid siya. Kay kanang makita nato katong pagsugod nato since katong March gid no atong first case. Then isaka siya pag katong month sa May, June, July ana ni taas gid ni peak gid siya pag katong July gid nadag-as kaayo. Then makita na mo then from August, September ni down na gid siya. Ganiha, gipahigayon ang swab testing sa mga vendors ug pipila ka mga sakop sa CTMS nga wa makasalmot sa gipahigayong tulo ka adlaw nga schedule sa swab test sa miaging semana. Itandi sa ubang mga dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, ang Lapu-Lapu City lang ang wala mohunong sa pagpahigayon og massive swab test sa nagkadayang mga sektor sa Katilingban. Apan bisan pa man niini, padayong nag-ubos ang mga kaso sa COVID-19. Samtang giangko ni Mario Napule, pangu sa City Traffic Management System sa Dakbayan, nga gihinabi pa niya ang pamilya sa tulo niya ka mga sakop nga napaubos sa swab test sa miaging semana, kinsa nagpositibo sa COVID-19. Matod ni Napule, pipila kanila, naglisod pa pagdawat sa resulta sa swab test ug wa dayon musanong sa pagpa-isolate sa ilang mga kabanay. Hinuon sa pagkakaron, ana-ana sila sa isolation facility sa Dakbayan ug pulos asymptomatic. Mao lagi na usay manawag na ko si Ma'am Grace tungod na kay murag ang pamilya mismo murag mo react ba kay ngano ko nung mo positive nga baskog man yang bata pero madara magistorya no. Amo lang hangyoon actually ako yung tawagan mismo nga okupira lang yun kay dili man ni para sa kuan para ni tanan gud. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.